Kanidakan suportado sa Cebuano, Yahoo! sa Masbate ug sa Mindanao, Bisaya siya paborito. Dito sa Saliti, San Negros, Antique o diha sa Samar, kusupod si Sara naganda rakuni matut sa akong sumbi kay nidakan siya Vice Presidente. Oh yeah! Yahoo! Oh no! Naa rakani mo ug kinsay ibuto, bisan udog ako wala pud ko'y labot. Oh no! Kada usa ka nato na may desisyon, munang ato na lang kining respetuhon. Yahoo! Og may respetuhay magkasinabutan, Yahoo! ayaw og kasuko sa akong nga kanta. Bumbong pakyaw inyo ha, linipod iya ha, walang kay awayay, magdinahalay ka. No, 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 no.